Daghan kaayong importanteng mga pagtulunan nga gitudlo ang ato karong mga pagbasa, ang atong gospel labi na gyud. May tingay mo sentro lang ta sa usa kaning giingon ni San Pablo diri sa atong unang pagbasa nga ang mensahe kay ang mensahe adi din ingon siya diri, si Kristo wala magpadala kanako aron ako mamunyag kundili aron magsangyaw sa maayong balita, dili ginamit ang mga pulong nga lisod sabton, aron dili mawagtang ang gahom sa kamatayon ni Kristo didto sa krus. Kining gahom sa kamatayon ni Kristo sa krus mao ni ang sentro sa mensahe sa simbahan dinhi sa kalibutan. Sige, lingi ay mong tupad. Ing namutuo ka nga kung bitayo na ka sa krus, mahimo kang gamhanan. Ingna ko, no. Ingna ka na bang bitayo na ka sa krus? Mutuo ba ka nga mahimo kang gamhanan? Ha? Ang krus nagsimbolo sa kahuyang, nagsimbolo sa kamatayon, nagsimbolo sa kasakit, nagsimbolo sa pagka kaning ubos, way gahom, helpless. Pero sa mata di ay og sa kasing-kasing sa Ginoo, kining cross mao ni ang labing gamhanan. Muna kitang mga Katoliko, ato ginang gi bandilyo ang cross. Hasta gani kaning atong pagpanguros nagsimbolo na nga miilata nga ang cross gamhanan. Apan matud pa ni San Pablo, kay ang mensahe mahitungod sa kamatayon ni Kristo didto sa krus binuang alang ni adtong wala maluwas, apan alang kanatong nga giluwas, gahom kini sa Dios. Kana ding mga tawo nga padung nas impierno mao nay magsigig reklamo anang cross. Kana mga tawo nga padung sa langit, mao na sila'y malipay kung naa ang cross. Unsa man ning cross? Pag-antos sa kinabuhi. Kinsa ninyo dinhi ang malipay basta naanay mga pag-antos? Taas ang kamot. Pulos mo mga impiernohonon. Kay matod pang San Pablo, ang malipay ra gyud kadto rang naluwas, pero kadtong wa maluwas, di gyud sila ganahan sa krus. Mao bitaw nga si Kristo, mga apostoles hasta mga propeta, pagsangyaw gid nila sa pulong sa Ginoo, kasagaran gid nila gipangpatay. Si Kristo sa ningon sa siya mga apostoles, "Kung sundo ninyo ang akong gisulti nga isangyaw ang maayong balita nga mao ang kamatayon diha sa krus, ang gahom niining maong kamatayon, kontrahon mo sa tibuok kalibutan." Kontrahon, masuko ang kalibutan. Pero musikat sa noon tag masuko kay i-post man ta sa social media. Bitaw. Ngano man nga masuko man kalibutan? Kay si Kristo nagsulti man nga kung tamparuson imong pikas aping, ipatamparos ang pikas. Mao man na ang cross. Kana bang malipay ka kung dunay mo tamparos nimo? Kung dauton kamo, kung biay-biayon kamo, kung lutuson kamo, paglipay. Gisayunan ka ana, paglipay. Be kinsa man ninyo din hibi malipay nga lutuson ka, biay-biayon ka, bugal-bugalan ka, dauton ka, malipay mo na? Pero si Kristo ningon paglipay, moingon gyud na ang mga taga-kalibutan nga binuang man na. Oh, mo na nga niingon si Kristo para sa mga tao nga wa maluwas, kanang niargis kalibutan ang panghuna-huna, binuang ang cross. Matod pa diri sa dayong katapusan sa sulat ni San Pablo, niingon diri, apan Ang mga Hudiyo nagkinahanglan og mga milagro aron motuo sila, milagro. Og ang mga Griego nanginahanglan og kaalam. Apan alang kanamo, nagsangyaw kami kang Kristo nga gilansang sa krus, og kining mensahia wala kahimut-i sa mga Hudiyo og giilang binuang sa mga dili Hudiyo. Nya nindot kayong ending. Apan alang niadtong gitawag sa Dios, Hudiyo siya o dili Hudiyo or Filipino, si Kristo mao ang gahom og ang kaalam sa Dios. Kay ang giisip nila nga binuang sa Dios mas maalamon pa kaysa kinaadman sa tao, ug ang ilang giisip nga kahuyang sa Dios mas lig-on pa kaysa kusog sa tao. Kasabot mo ani? Lingiyay mong tupad na kasabot ka ng gibasang pader. Kana kunong giisip natong binuang, kana bang kaalam sa Dios nga giisip natong binuang, sama anang tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas? Kung dunay musakmit sa imong mga gamit, ayaw na lang nagbawia. Kung dunay mo patay nimo, pagpakamatay lang ana. Unsa man na para ninyo? Tinarong pa na o binuang? Kung dunay mo kalata ninyo, pakulata lang. Unsa man na? Binuang na ninyo o tinarong? Si Kristo gikulata man to. Si Kristo gibugal-bugalan. Dili lang kulata ni Kristo, latigo gyud. Purong-purong pastunok, sigihan paglapdos, papasanon pas cross, hubuan pa gyud, gilansang pa sa cross. Sobra pa tos kulata oy. Sobra pa tos bugal-bugal. Dakmal na gyud to. Pero unsa may gibuhat ni Kristo? Nireklamo? Nireklamo? Niya kamo, og anaon mo, mo reklamo mo, dili? Ah, mga buangon. Mao na sa atong ebanghelyo gibutang diri nga gispecify nga duna di ay duha ka klase sa mga nagsunod ni Kristo, na ay maalamon, na asay danghag, katong 10 virgins. Ang mga maalamon, nakasustener sila sa ilang tumong, nagmalampuson sa ilang tumong. Ang mga danghag, ang mga buangon, wa kasustener. Unsa may ilang commitment pag adto nila didto? Unsa gibutang dire? Unsa ilang tumong nga pareha silag tumong? Nagdala sila sa ilang mga suga og nang lakaw aron pagsugat sa pamanhonon, to meet the bridegroom. Yeah. Lingay mong tupad, inaganahan kang makikita ni Kristo? Naganahan ka kikita niya? Dunay specific place, nay lugar diin adto nila paabuton ang pamanhonon nga mao si Kristo. Nya kay ngit-ngit man, nagdaa sila sa ilang mga suga. Ang kondisyon, mapaong gani imong suga, wa na kay apil, din ka pasudlon adtong gitawag og wedding banquet. Basta mapaong imong suga. So pulo sila gadag suga, pero ang mga danghag, ang mga buangon, daghan ra bang masuko aning word nga buangon? Danghag lang, danghag. Ang danghag wa magdag additional nga oil, gasalig lang sila atong ilang suga. Sus, ang ilang suga kay ang lana kutob ra man alas 12 gabi eh. Pero ang mga maalamon nagdaag gyud og additional nga oil. Ni antos, ha? Ni antos og bitbit, da pa suga, da pa gasangkiig siguro to kay gadapas oil, gadapas suga. Antos. Pag-abot na didto, na delayed man pag-abot ang pamanhonon, alas 12 naman niabot. Sus, napaong naman ang suga sa mga sa man danghag o buangon? Sa mga danghag. Oh, ay, Kanang buangon lagi kay daghan kayo manimbaot balhibo ana. Aning ang mga danghag wa na may suga. Unsa may nahitabo? Nangayo sila sa mga maalamon. "Tagai mig jutay anang inyong lana." Ingon sa mga maalamon, "Di na sad ni paigo kay husto ra man is among suga." Unsa may buhaton? "Panglakaw mo, pamalit mo lana didto sa tindahan." Ang mga danghag nanglakaw og nipalit og lana. So na-change ang ilang commitment. Imbis maghuwat sila sa pamanhonon, adtong gutloa na ilisan ang ilang hunahuna, "Mangita mig lana." Kakuha mo? Na-change ang ilang commitment. Karon kay niabot man ang pamanhonon, samtang nangita pa sila lana, gipasod sila wa? Wa sila kasod. Ang nikuyog kadtong lima kay andaman, wa man mausab ilang commitment. So dayon sirad ang pultahan. Karon nakakita na sila lana, nibalik na sad sila sa ilang commitment to meet the bridegroom. Oy, gisirad namang pultahan. Pagtuktok nila, unsa may gisulti sa bridegroom? "Wa ko makaila ninyo." Unsa may implication ani sa atong kinabuhi? Pananglitan asawa ka or bana, unsay commitment nimo to meet the bridegroom? Asa nimo sugaton ang Ginoo? Asa nimo sugaton? Diha sa imong pagkabana, diha sa imong pagkaasawa. Nya karon kay gikulata man ka sa imong bana. Unsa man? Mopadayon pa kag pagkaasawa? Gikulata man ka sa imong asawa, gi-abuse man kag may sa imong asawa. Daghang biyaro mga bana nga abused physically, mentally and emotionally sa mga asawa. Daghan sa mga asawa nga abused by husbands. Unfair sad kay na nga magsige ra tag ingon nga panalipdan taning mga asawa. Unya ang mga bana nga gi-abuse sa mga asawa, wa na lamoy panalipod ana. Na karon gi-abuse kas imong asawa or sa imong bana, unsa man, mo give up kas imong pagkaasawa o sa imong pagkabana? Mo give up ka? Makig-divorce ka? Makigbuwag ka? Di ani mo makit-an ang Ginoo? Kay anha man ka diha sugaton sa Ginoo. Mao bitaw sa pagkabana o sa pagkaasawa, moingon kita, "Till death do us part." Kay kanang death, mauna na ang panahon nga magkita na tas Ginoo. Inig kamatay nato, tan-awon sa Ginoo ang atong original commitment to meet Him. Asawa bagyapon ka karon, hangtod karon asawa bagyapon ka, hangtod namatay ka. Ingon ka, "Dili, kabit na lang ko kay nagpuyo-puyo nami." Ah, sige, impierno ka. "I do not know you." Bana bagyapon ka hangtod karon, "Di na, Lord, kay nga akong asawa nangabit man. Tuan sad sila'y anak. Ah, karon gapuyo-puyo lang sad ko. Di na ako bana." Ah, "I do not know you." Pari bagyapon ka? "Dili, Nyor, kay ang madre nakigpuyo nako." "I do not know you." Ana, kay ang akong gi-commit nimo nga magkita ta nga pari. Mao bitaw ang pari till death gyapon na. O dili gani till death kay you are a priest forever in the line of Melchizedek. So ang commitment sa pari sa unsa na? Poverty, chastity, and obedience must be until heaven. Ana. Tinuod sakit. Ako sa akong pagkapari, nagtinarong ko, naningkamot kog tinarong pagsangyaw. Ang akong mga gihigugma nga gisangyawan, moatake nako, butang ta social media usahay, sintruhon kitag insulto, pero moingon ra gyud ko, "Lord, ako ni silang higugmaon. This cannot change my love for them." Gusto kong magpabiling pari, dili makiglantugi. Oh, kay matud pa diri sa atong suwat ni San Pablo, ningon siya diri, busa unsa man unyay kapuslanan sa mga maalam ug sa mga makinaadmanon ug sa mga batid sa lantugi nining kalibutana. Unsa may kapuslanan, may kay kamulantugi, mag-away ta diha social media, mo sige ta dihag paulbo aning ato mga kasuko ug kahiubos using our human wisdom. Unya diay wa na diay ta mohaom sa divine wisdom and power. Ug unsa man na ang pag-antos? Mao bitaw nga antos lang sad ta. May daghang mo text nako, "Pader, unsa imong gibati ron aning sitwasyon na?" Nako, malipayon. Wa day ka maguol, guol. Wa day ka sakit, sakit. Unya, unsa may imong gibuhat ron? Relax. Kay part man ni aron ko makapadayon. Ako naman ning gipangandaman. Ako naman ning gitagan-an og lana. Og unsa man nga lana? Ako ning antuson ang akong kinabuhi nga gisudlan. Mao biya nay akong commitment adtong 1995. Kay pagka 1995, mao to'y akong tuig nga muminyo na unta ko sa akong uyab. Buutan, guwapa, bright, Diyosnon, faithful, responsible woman. Murag makaingon kong wala na akong hahanapin pa sa isang babae. Tuwa na niya tanan. Pero pag sud sa desire nga magpari, akong gitimbang-timbang magminyo, magpari, magminyo, magpari. Og ang katapusang point nga akong gihimong basihanan kung unsay final decision nako, ang akong gipangutana sa akong kaugalingon, niingon ko, "Asa man ko gustong magantos?" Wa ko mangiingon nga asa man ko gustong malipay, sa pagkaminyoon o sa pagka pari. Ang akong point of reference to finalize my decision, asa ko gustong magantos? O dinhi pagdaan ako aning parokya ha, wa dang tigpila ka tuig, atakihon dayon ko sa akong mga gimahal dinhi. Di ba? Hilak sa ko ato. O, karon sangyaw kog maayo, sikat-sikat social media, nagsige tag baligyag slots, daghan kay namalit diha sa social media, lipay kay ta, hastang atong archbishop lipay kayo. Salamat nga nisikat ka sa social media kay nakahuman din tas kapilinya, nakasulisit tag dagkong amount, millions of pesos tungod aning akong pagkasikat sa social media. Pero dinhi ra sad sa social media, giatake ko sa mga wa kauyon nako. Sakit. Pero ingon ko, mauna ni. Mauna ni. Ako na ning gipangandaman. Nya niingon sa dayon ang Ginoo, "Napay sobra pa ana." "Nako na pa bitaw, Lord." Ingon din siya nga pangandam daan. Andam na ko daan ana. Relax ra. Kana bang makaingon ra gyud ta, "This cannot change my love for you." Muna kung ikaw asawa, kulatahon na kas imong bana, moingon din ka, "Nangandam na ko ani. Ana, this cannot change my love for you." Ikaw sad bana, kulatahon na kas imong asawa, budhian na kas imong asawa, moingon din ka, "Dugay ko na ning gipangandaman. This cannot change my love for her." Oh, ana no? I can remain a faithful husband or wife to my unfaithful spouse. I can remain a faithful priest to you, people of God, bisan pa ninyong mga unsa man, buangon, danghag, danghag. Ay lagi nang buangon kay daghang maratol ana. Bisan pas mga danghag. Oh. Unya unsa may mahitabo ug mamatay ko karong gabi, I have the face confident to meet the Lord and say, "Lord, nagpabilin kong pare, wa ko makiglantugi, wa ko makig-away, wa ko mo justify. Ni ako, pare ko." Ana. Di ba? Eh, ikaw kano lingya imong tupad. Ingna, gusto kang magpabilin sa imong commitment? Ingna ka. Pabilin ka? Ah, bantay ka diya. Og di ka magpabilin, mahimo jud kang unsa man, buangon, danghag. Danghag.